Mayong buntag, may igsunan, naniyan na punta sa dagat no, kay adlaw Huwebes, may igsunan. January 1, New Year, ay isda sa merkado, kay baligya isda, way nanagat. Ani lang kay gusto ta mo higop og sabaw sa dagat, gikan ba, may igsunan, kay mao mo ginahidlawon man ta no. Silang tang kaon og baboy, pero wag ko makaon itong baboy noon, itong karning baboy o uban pang kung iluto o gapon, guwanta lang yun ko, sigari na nga on akong kauban sa balay o mukaon kay galikay lagi ta no, mao na gantos ko ani ron, manguha ko gani kuan sa kung sa makita ato diri sabon, daog na brisa ba o daw-daw o laway-laway sa pa diha sihi tambal kabuhi. Mga uli na ta. Ngayon nakuha no, sabon ni magigsunan no. Kini anad mo ani sa una. Balik na po karon. Eh may lingaw, hinumdum ba. Yung nanay ko nakuha sa una no. Mga katigulangan sa una abi ninyo ko no. Ambot tinuod na pod nga ang ila kini mong bitsin kini. O magtuo na sila kuno, hindi na sa bitsin kay kani kuno kay kani mga yung nanay kay amura mo kuno bitsin ang sabaw ani og imong ayuhon ng kuan hugas no. Nya isago sa isda. Okay, magisunan og gulay ba noon. Mo na ilang bitsin. Amo tinuod na po dai research lang niyo na. Ug pangutana mo sa mga tigulangan nga naa pa. Okay, mo ni bitsin sa una. Okay, kita niyo na sihi, na daw-daw. Okay, mo ni sila. Okay, dito human sa dagat din napunta. Way gasto ni ato ano. Tanan nato na sa palibot atong ikuha ra ba. Di na ta mo gasto pag kwarta. Mayo makasave puta no kaon putay kwarta way income klaro. Wag yo iklaro income. Okay, may na mo na. Okay. Ato nang hiwao no. Lami ni kay maayo sila was igsunan ko. Di priya itong iluto itong gapon. Inatag ko sa atong anak. Pinalit ko niya. Ako lang galuto. No? Tabangan na to. Okay, mga igsunan. Kini alpuag yun eh. Alpuan yung hinaguan. Okay, mga igsunan. Hiwa-hiwa. Hiwa tag kalabasa. Gulaya. Gulayon. O butangan. O singa na gata. Pero gata, lubi. Natabasan. Ayun itong basa. Gikan pala sa atong uma no. Umang gamay. Atong mga tanom sa gawas. Magsunan. Magkupos tawag lubi. Ang primerong kinupos ato sang idaple no. Ikaduha mo itong isabaw diri. Muna ikaduha na akong kupos. Muna isabaw. Pabukalo na. Ikaduha ng kupos no. Di na ispiso. Kamo na akong kuha dito sa dagat no. Unang bitsin sa unang panahon. Okay, na. Dami ni sabaw magigsunan. Kasuway na kanunay na kuhanin ni igsunan no. Rupig pa igunan ni baw, isdang sono. Okay, bitaw. May gitong sono no. Joke ka ba? Okay, amal lang ni damig-damig igsunan pud lamig yun ni igsunan sabaw ni tamis ang sabaw ani magigsunan. Okay, ang kalabasa po samot. Okay, ya. May kasulti nyo ani o, lapay tuyo, gamay ra. Sinan po gamay. Takuban, dayon pabukalon, bukal na. Kana may ipermirong tono no, atong kupos, ispiso na siya. Pabukalan kasa kay naluto naman tong kalabasa o ang kinason. Kao na kada kausa o. Mao na. Kausa rang bukaw kay luto naman to sa pirmirong kuan to lapwa. Okay, mao na siya. Daw-daw versus kuan sama kalabasa equals lami kaunon. Okay na o. Naputay luto nga medyo bratuhon nga lami kanon po pula-pula gamay. Kay lami sa bawa. Ops, kalami. Tinood lami yun. Tino di gyud pamutbot, di ikapamutbot mga kaigsunan. Mo na saktong istorya no, lami kayo. Okay, dengan salamat. Okay, tilaw mo taga baryo mo, taga probinsya mo, patilaw na mo ani magigsunan ko.
Abi nagtakadiri mo buhol. Okay. Daghang salamat. Mo na daw na. Supon na oh. Lips to lips ang mga anak, daog na. Successful lang imuhang pamahaw paniudto ana o panihapon ba katuloon ni mo lagama kayo ng gulaya no. Ako dili ko pulaan ani mga pagkauna. Igsunan. Mas pulaan po baboy mo igsunan kung saan eh. Bitaw tinuod. Malamig ito baboy pero sa man. Salamat bye.